Target sa 10 Adventure Division Philippine Army nga madismantle na karong tuiga ang nahibiling sakop sa New People's Army sa ilahang area of responsibility. Gibutyag ni Captain Mark Anthony Tito, 10ID spokesperson. Why puas ang military operations nga gilusad sa kasundaluhan batok sa nag-inusarang weekend Guerrilla Front 57 nga galihok sa boundary sa North Cotabato ug sa Bukidnon. Ginagukod usab sa militar ang Front Secretary sa maong grupo nga si Charis Banias alias Nikki. Matod ni Tito, nagatubang kinig kasong paglapas sa Republic Act kon RA 9851 kon Philippine Act on Crimes Against International Humanitarian Law, Genocide and Other Crimes Against Humanity ug attempted murder. Matod kang Tito, anaa sa 14 na lang ang mga miyembro niini ug 13 ka mga armas. Sa karon diha gid ang ato ang tutok kay diri sa Davao Region wala na kuan guerrilla front nga nagbarog. So tanan nga mga guerrilla fronts na dismantled naman nato ang katong latest ang katong weekend ang katong guerrilla front 18 na declare na nato as dismantled. Kung sa tibok na IDAUR mao na lang gid nato nga ginakuan karon paningkamutan nga madismantila pud nato ang kanang nagpabilin nga weekend guerrilla front 57. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years, Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN.